200 ka mga giant bamboo seedlings giturn over ni Congressman Chino Almario sa mga benepisyaryo. Alang sa kompletong detalye manukad sa Davao Oriental, katropang Vicente Pichon IV. XFM Report. Personal nga gi-turnover ni Davao Oriental 2nd District Representative Miguel Chino D. Almario ang 200 ka mga giant bamboo seedlings ngadto sa pipila ka mga benepisyaryo pinagi sa usa ka simpleng seremonya sa nilabayng adlaw. Gipahigayon ang mga programa sa kilid mismo sa Kabaybayunan sa Mayo Bay, partikular sa Amihan Public Beach, o gitambungan kini sa mga representante gikan sa DNR Sendro o Penro, mga student leaders gikan sa Dorso o mga kawani sa Coast Guard Station Davao Oriental, sangguniang kabataan sa Barangay Dahican, Civil Security Unit sa Mati o mga representante gikan sa LGU Governor Generoso. Lakip sa nagunang benepisyaryo sa maong mga giant bamboo seedlings mao ang Local Marine Bio Conservation Organization nga amihan sa Dahican balod sa Paglaom Incorporated. Ingon man ang Municipal Agriculture Office sa lungsod sa Gobjen. Atol sa mong programa og sayang mensahe, gipasabot ni Congressman Almario ang importansya sa mong matang sa kawayan og batod pa niini dili lamang kini lig-on og manindot nga alternatibong materyales alang sa pagtukod og mga istruktura apan nagsimbolo usab kini sa lig-on nga pundasyon tungod sa kusog nga pagkapyot og pagkatag sa mga ugat niini nga mao'y naghatag og kaligon sa maong espisye. Personal usab nga gidawat ang maong mga seedlings nila ni Mr. Pedro Plaza, presidente sa amihan sa Dahican balod sa Paglaom Incorporated, og ni Mr. Peter Jan Mangat, Municipal Agriculturist sa Governor Generoso. Tungod sa maong mga seedlings, nagpadayag hinuon sa ilang dakong pagpasalamat ngadto sa kongresista ang duruha og misaad nga tarungon og pagkatiman sa maong mga tanom aron mo daghan og mulambo pa kini sa umaabot nga panahon. Ang maong programa gilantaw nga usa ka makahuluganong adlaw alang sa gikinahanglang aksyon og panaghiusa sa pagpanalipod sa kinaiyahan sa probinsya og sa katawhan. Human sa mong turnover ceremony, gipasiugdahan usab ang pagbuhi pabalik sa dagat sa sobra usa ka gatos ka mga bag-ong pusa nga bawikan nga gipanguluhan usab sa amihan sa Dahican balod sa Paglaom Incorporated og ni Congressman Almario. Sa katapusan, gipasiugdahan usab ni Almario ang bililhon nga pagpaligon og pagpanalipod sa kinaiyahan, pag-amping sa kinabuhi og pag-amuma sa paglaom alang sa umaabot nga mga henerasyon. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa ni sa balita gikan sa City of Mati para sa nagahiusang Pilipino, para sa Pilipinas. Kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.